Yan guys, update natin ang ating manok. Yan. Yan, pinakawalan ko guys kasi gusto niyang lumabas. Yan, nailigay maganyan eh. Napakapogi yan guys, napakapogi. Yan, kakayan yan. Dati yan, mailap yan dati guys. Yan, mabait na siya ngayon. Dati di ko mahawakan yan. Ngayon papahawak na. Uy, how are you?